Unta nga replyan ako nimo nawaga fishing noon ko. Ulo ka diya, tagpila man agkan. Ano mang ihilabay man. Kung di na mo ganahan, ihatag na lamang. Ayaw, Kay? mahal. So kani siya, tagpila man eh. Kaya rad 2K ra nang palit. Imo ha. Tag 1-3 man ni siya. So okay rag ilabay. Ayaw. Ayaw pod. Pila na ka fishing rod ang nakolek. Mga upat. Ikaw, Kuan, tulo. gitiguman ni o gipangayong mama. Ang uban kay Uy, kinawat ko no na striker. asig binuwa nga. Ang uban akong tinigom. Ang uban gidugangan ra po ni mama papa. Ang ginikanan na supportive ra ni imong sport. Oh, supportive. Dili ra ba ni siya makapekto sa pag-eskwela ninya? Makaapekto. Nga naman, maunsa man ang eskwela kung magsigig fishing. Kay tungas klase makahuna-huna ka ng isda nga wa nimo nakuha ba. Ay, ana day na. Murag di ka katulog kung kahuna-huna. Tama Nga naman, kanang samot ka ng murag nakakawit na. Oh, hindi mapalos ba? Ana kas klaseng sayangas isda dako unta nga na ba. Isda ra ba ginahunaan eh? Feeling na ko na ilang ginahuna. Wala ay. Wala. Wala. Aside anang isda, unsay laing gipanghuna-huna? Ang pag-eskwela. Pag eskwela magtuon, di sa kayo mag-fishing kung napay galamon, ana ba. Murag sideline sa ang fishing. Ang una ang imuhang bayi. Wala ko'y baye. Ganahan ka. Pindi. Pindi sabot. Okay. Kaya ganahan siya mahimong bayi-bayi pod pohon. Dagan manig laki na libog ni kung riker gani kung laki ba ni bayi ang ganahan. Butang na tog bayi sa riker trip ni mo aning mga kuana. Dili ko. Dili na lang. Ikaw ba unsay trip nimo sa kababayi? Kuan, bisag unsa Usa day type nimo sa kababayi? kanang ha? Murag isda ba kuno? Kung mamingwit ganit tag isda, makapili ba ta sa isda ang atong bingwiton? Dili di ba? Pwede ka maka-target pero Makumpara ba ni sa babayi? pwede. Pwede. Kung sa babayi maka-target yun ka kay murag makita man na diretso except anang isda unless kung mingong ka nga kaning lugara aning isda amoy naa dira diri lain ana no. Dali ra ba bingwiton ang isda? Dili kanang kailangan ko kag patient good kay swerte ra mong good og makatukaw sa mga isda kay palingaw-lingaw ra man pod di man ni katong tinud-anay para atong mga atos lawod. Kung ato ni siyang ikumpara og babayi, anaon sa nimo ang treatment sa babayi sa panakubog isda? Murag dili nimo seryosoon. Depende. Wala pa di kay nakauyab. Wala pa. We. Nay kuan na atong una. Yan ang bulag ra pod karon na pay kachat. Murag nag-isda ron. Imo pang gibingwit wa pa nadakpan. Wala pa o ingana. Unsay mga ways para madakpan nato ni? Pag binutan. Dili magkuan binuang. Asa gini gasugod sa online ra ni gasugod pod? Oh, Pero sa personal nakita na. wala. Oo, nagkita na kay sa simbahan. Si kinsa may giadto simbahan? Kanang bayo ang Ginoo. Ginoo. Pero dalang bayi. Tinuod na. Kay amingon man ang babae nga ganahan ko og usa ka lalaking Diyos nun. So imong gidala og simbahan. Gipaila-ila ra ba sa akong amigo ba? O sa simbahan gyud nagila-ila. Dito patong Imong meeting place ang simbahan? dili nga kadong na kaila sila daan sa akong amigo dayon girito na gikuan ako ba. Ikaw okay ra ka? Okay ra. Okay ra kang magkahapit na siya makauyab? Okay ra pod. Lalo siya daghan. Wala eh. Basig ka na, trip nimo ni. Depende. Depende daw. Kung makauyab ka in kaso aning idara, feeling nimo okay rang mamagpapa? Basin laman. Wa po ko kabalog sugtan ko nila kay wa po ko katry og ni kuan nila ba. Sa imuha ba nga since nakauyab man pug permitted ba to sa ginikanan? Kay gikuan man to na ako sa una. Ipaila-ila. Kaila-ila dayon. Dali ra pud mi ato. Kay sige mo binuang sa una. Sa karon di ay tarong na. O tarong na okay. So ang gibinuangan nilang isda. O isda na lang. I-shoutout imuhang kachat. Karon gay wagay ko reply gani. Kay? Katong nidulat na lantaw yung basket city ay gahapon. Dugay mo ko reply ato kay galantaw kay Ay, nanimalos. basin. Sige, unsay istorya nimo niya? Unta nga replyan ako nimo nawaga fishing noon ko. Pangpawalas kuan overthink. Sa karon ba imo nang gipananghid wala? Niya? Dili niya. Niya malamang. Isa man kusturya. Ako nangid ko. Then Pero wala na siya ni reply. basin wa pa po ko gaabri tong cellphone wa ko'y data.